Ang subaalang sa uban, sa kini kamalinawong hulagway sa kinaiyahan, apan alang sa mga taga-sityo o kasilak, kini usa ka baril nga nagbulag kanila sa kalungkuan. Usa ka hagit nga kinahanglang atubangon sa matag pagsubang sa adlaw. Kini ang kakuyaw mao ang bugtong anin sa ilang paglakaw. Matag tunog sa danlong nga matagpira sa pisi taliwala sa sulong. Dala nila ang ilang mga pangandoy. Alang sa mga bata, ang pagskwela dili lang pagsulat o pagbasa. Kini usa ka pagpisog sa kamatayon, usa ka hulga nga basin ang suba, mao ang muputol sa ilang ugma. Aniya kita karon sa sitio Kasilak, Barangay Sagayen, Asuncion, Davao del Norte. Dugay na kaayoning sa paa nga saksi sa kalisod sa mga residente. Sa una, ang ilang pagtabok dili lamang yano nga pag-agi. Apan sa murag gisugal na sad nila o silbi nga gisugal na sad nila ang ilahang matag kinabuhi. Panang ilang hilom nga pag-antos sa katuigan, nakuha ang atensyon sa kadaghanan human sa pagbusikad sa ilang sitwasyon, ang hulagway sa peligro na himong singgit para sa hinabang. Sumala sa Philippine Statistics Authority kon PSA, 15.5% sa populasyon o kapin 17.54 million ka Pilipino ang nagpuyo ubos sa poverty line ni adtong 2023. Sa tibuok Kasilak, ang maong kalisod makita tabok sa suba. Pila na katuig ning ingani tay nga wa di tarong bangka, wala yung tarong masakyan. Dagan na siguro din 20 katuig. So pila na kadekada, duha na kadekada. Gagmay pa jud mo diri atay ngani na jud ang sitwasyon. sa 1974 pagsugod na sa trabaho sa dam nahuman sa 1979 gusto nila ko gugwan Pero ingani na ni kalapad ang sapa jud sa una patay. sa kuwan sa una kamay ang sapa maluk sira Di ay so nagka man sana ay inisyon sa niya nato ka ingam ko na sa kukan ba kutong sa sa BS pero nang tulo bitaw luwa ka kay walay revolution kini among sapa mira kami man nalulupan niyo taga nga ba sa kanila pa sila kay daghan man sila o sa pagkaroon nilang masakan mo na akong sakit akong kumabuhi na yun nga ni kapait makita nilulupan mo sinin yun nga pa adag ka nga matay ani nga akong usinit ani murag upat lang din namatay ani yun nga pa kaning kabukan kayo ko sakit sa akong dugdug amo ani yuta sa unang ibaligya ka sa kuha mga dunutanan. Tungod sa pagbusikad sa storya, daling miabot ang tabang gikan sa panggamhanan sa probinsya. Duha ka di motor nga bangka ang gitunol isip transportasyon. Apan ang pangutan na igo ba ang duha ka bangka alang sa kaluwasan sa tibok komunidad. Labi na og mutaas ang level sa tubig o mukusog ang sulog. Ginabira na to siya karon kasamtangan pabalik diri gikan pa gyud nagbulan. Aduol na ang bangka. Imudunggo ang bangka. Nana,
Ano siya sa Julatok, jud siya no kay gikan. Gikan jud siya ulan. Aron patabok ta. Ito kung asa nahimutang ang mga tawhan. Diri ta dapit kusog ng unlod dira dapit. Riya sulod diri. Sulod. Nagkikay ko doon. Basa ang pisi. Ano lang nasi ang ko, slide jud siya kay. Antay nga ni ulan, lisod kaayo og ulan kay ang pisi. Bugat ang pisi. Samot na yan na siyang pool patabok. Ang iyahang atubangan, medyo unlod siya dito adapit so dapat ang nga nagsakay diri ara dapita. Kung nga na paras ka tatay nga tumo patumoy kanan. Ngaji puruhan nga maunlod. Kasamtangan, paadto mi sa balay sa kapitan aron mahiskutan ang mga posibleng aksyon mahitungod sa maong tulay. Ang tulay, sumala ni gobyerno, kaming na. Kami na at least di ba na aksyonan na siya. Nag-viral mo gud to di ba ka? Nag-viral to siya kaya sa mga estudyante, tabok. Kaya yun ang kuan job, problema yun ang mga Naman po di sa kilo. Gawas sa duha ka bangka, adunay gisaad nga 15 million pesos alang sa pagtukod sa tulay ug sa kalsada nga mosumpay sa sitio Kasilak padulong sa Santa Filomena. Sa papel, hayahay ang mga taga-sitio Kasilak. Apan, hangtod nga wala patay makita nga semento ug kable, kini nga pangandoy magpabilin lamang nga hulagway alang sa mga taga-sitio Kasilak. Apan samtang ang tulay, nagpabilin na usa ka pangandoy ang makina ug ang kaisog rauna ang ilang gisakoy. Kaysa matag-ulan nga mobisita ug suba nga mosaka, ang peligro mosingka, nagpahinumdum nga ang hulga anaa pa. Samtang busika ng ilahang mga istorya, kini nahimong agianan alang sa mga grasya ug hinabang. Apan, sa likod aning subaa adunay masakit nga kagahapon. Mga storya nga nagpahiti, wala pa man niabot ang mga plano ng hinabang. Wato mo di managkay. Ang kalisod sa dalan na mo diri. Murag wala ang lugar siya. Hindi mo nakasikakin akong pangadoy. Balang mawa na ko sa kalibot. Hindi sa matuman. Nakatabang ang pagpusikad silang storya. Apan ang tinuod nga kasiguruhan, maura gayud ang lig-on nga tulay. Hangtod ni ana ang adlaw, magpadayon ang ilang pagpaningkamot taliwala sa kakuyaw. Apan samtang nagpaabot sa maong proyekto, kinsa pa kahap ang sunod nga lamyon sa tubig ug mahimong kabahin sa mga sekreto ni ining suba na nagpahipig. Gikan sa Asunsyon, kini si Pea Marie Palma nagtaho alang sa Deep End Productions.